Ayo. Ayo. Oh, Palod ko te. palod ka dong? Kanang unlicol te nga pangtawag. Oh, ang tawag mo dyan ng unlikol dong. Mamaingon ni mama. Mao ni Unlicol na number? pantawag. Oh, unsa man nga kuan dong? Akuan. TM nga unlicol. TM nga unlikol. Kanang TM nga kuan man na niya kanang TM nga smart te. Ha? TM nga smart na siya ba kanang pa Mindanao na te. Makaabot na Mindanao te. Oh, kay unlikol man ni maabot ra nito sa Mindanao ay dili day kaganahan pa abot sa Korea. Ay, dili te ang gingon ni mama kay kanang unlicol raman sa TM sa pang Mindanao. TM nga smart. TM nga smart. Kanang TM nga load nga smart ba. TM na iyang smart man te. Wala may TM nga smart basig TM ning gisugo sa imong mama. Unlicol nga pangtawag sa tanan nga kanang TM. Unlikol gani pangtawag man jud ng unlikol. Pang Mindanao te. Kanang unlicol. Oh, TM. pwede ra man na diri good, pwede ra gamiton diri sa Mulupad na sa Mindanao te. Oh, mulupad ni dito ay ni pako. Makatawag ra man ni dito. Okay. Pang Mindanao mga kote. TM nga smart. Oh, pwede ra man na itawag diri sa Cebu dong. Layo man to te. Mao gani, pwede ra ni kay unlikol man makatawag ra ni bisag asa diri sa Pilipinas. Pang Mindanao ra te ha mga kakuan nga unlicol na pantawag. TM man agad ni si mama nga smart. Ingon niya. TM nga kanang globe nga kanang kuan ba? Nga kanang smart. Globe nga smart. Wala basig TM ang gisugo sa imong mama og dili smart. Lain man na nga kuan. Kuan na kanang unlicol nga TM nga pangtawag. Wala kalabad na to ani dong oy. Balik ka sa imong mama dito ko pangunta na unsa gyud iyang load. Di kuan mi te. Unlicol nga TM pangtawag lagi. Mindanao. TM lagi ni. Mindanao nga. Yan sa TM. TM nga smart ba? Pa Mindanao man na siya gud te. Mindanao. Pasod na dito te ha. Musoda ni siya dito. Musoda na. Basta mauni nambira nimo sa TM. Masod abot na te. Maabot ni dito eh. Mulupad na dito te. Naam ni siya pako, mulupad ra man jud ni. Okay. Unlicol na pantawag man. Manak og load. Sana unlicol nga pantawag te. Unlikol ni nga pangtawag. Pangtawag mo dyan ang unlikol gudong. Okay. Mindanao man ako te. Mindanao. Sa Mindanao mo manawag. May ingon mama sa Mindanao man na. Ang tag-iyaan ni taga Mindanao. Dili si mama nara dire. Nara dire mong mama. Manawag siya sa Mindanao siguro. Basta ingon siya kay pang Mindanao man. Unlicol te ha kanang pangtawag ba? Ang bataa unlikol Kanang gani dili pangtawag. Kanang unlicol nga pantawag kanang dili mahurot ba? Unlicol nga pantawag kanang dili Dili mahurot. ma-expire gina siya inig-abot sa kuan to. Ay dili man te. Ang gingon ni mama kay kanang unlicol nga kanang pantawag nga dili mahurot. Unlikol gani, dili gina siya mahurot pero naa na siya expiration. Dili lagi ti kana laging dili. Ang gingon ni mama ti. Labaran mo Kanang dong. Uy, kanang unlicol nga TM nga dili mahurot ka pantawag nga smart. Ginoo ko ni samot nang gikalabad akong uni mo dong. Unsa man gyud TM smart? Kuan unlicol lagi nga pantawag nga TM nga smart. Pila man gipadas mo mama? 50. Pila ang 50? 55. Basta kanang unlicol nga pantawag nga dili mahurot na te. Okay, TM. uli di mo mama ka kay giload na nako. TM man gyud ka. Lahi man na ang smart, lahi ang TM, basta lahi ang globe. Kuan man na TM nga katong kuan lagi te. Smart. Ginoo ko nimo. Balik ka sa dito imong mama og di maabot ang load. Balik ka lang ko diri. Ay ayaw te. Kay pa Mindanao ba yan ate? Pamindanao gani. Mindanao. Para Mindanao ang ana siguro ang tawagan sa imong mama adto siguro sa Mindanao. Mao nagpa-load siya og unlikol kay para dugay mahurot. Unlicol te nga kanang
kanang dili mahurot nga pantawag ba? Oh, Ingon lagi. niya. Anlik ko lagi. Oh. Likol nga sa TM nga smart. TM lagi na, dili lagi na smart. Anlik ko sa TM. Masod na dito te. Oh, nasud na. Sige, lakauli na ko. Nasud na ni dito. Mo lupad na dito te. Oh, mulupad na ni, ganam ni Pako. Abot ni mo dito na, nawag na to imong mama to sa Mindanao ni, abot na sa Mindanao. Ko. Ah, Mm. ang likol na pantawag din ah. Oh, anlikol ni nga pangtawag. Ah. Pangtawag lagi, ang kanang anlikol, anli ang tawag kanang dili. Kanang dili Sige, maharot. dili maputol ba? Oh. Oh, nya Oh. ma-expire dugay pa kani 3 days man imuha. Mawa ang Ah. iyahang tawag inig ka kuan na, inig ka 3 days. Magpalod Dili sa man kagbalik. mahurot eh. Ano man. Mahurot lagi, sige lakaw na kauli na dito ko. Nilupad na nate. Oh, nilupad na ni kinam ni Pako ha. Ah. Uli na dito ha. Kita Ah, eh. sige sige dong. Ya sad ani niya oy. Anlikol ko no nya. Pangtawag man jud ang anlikol, cool good. Anli. Uap ta.